Nganong kailangan pa man patuon ko sa inyong balay ug diri alam na lang di ay. Ay kinahanglan manggod mamisita ka para maka-score ka ba? Asa man tamad to Kimi ay? Basta mo ato ta dito kay Cardong, ha? Magusa man ta dito. Maatuon na to ba, pamarayga na to ba, sing nagsweldo na to sa iyahang pamunot. Di ba gipakaulawan naman ni mo tutong ning aging simana? Basta ako'y bahala, uban ra sa kuha, ako na diskarte ato. O sige, basta ikaw bahala ha. O sige, tara. 1, 2, 3, 3,000. Mao ni ang akong agi sa sulod sa 8 ka adlaw sa akong pagpamunot og lubi. Sus sayang nga oy, ug tinud-anay lang unta ang pagsugot ni Kimi sa kuha. Makahatag na unta ko pampariban ni Kimi pero unsaon ta man gibinuangan ra man en taon ko ni Kimi. Kimi, di ba si Cardong man na? Asa man? Nga o, naglingkod, nag-ihap-ihap. Uy, hala. Daghanan niya kwarta, uy. Nagsweldo na dyan di ay. Oh? Basin no, nagsweldo na goro. Ito na to. Oh? Mga blue pa dyan iya ang ihap. Tanawa oh. Tibuok man Kimi. Tara, atong duunan para manglibre na ron ba? Lisuda de ani, sige ra kog paningkamot niya, wala ko inspirasyon sa kuwang kinabuhi. Si Kimi ra unta ang gipitik sa kundugan pero iya ra ko gibinuangan. Magunsa na lang in taon ko ani, malit ang guwang na lang in taon ko ani kalibutan. Wa joy magagusto sa kuha. Unsaon na lang og tanan babae binuangan na lang ko permente. Uy, Cardong, nagunsa man ka diha? Hilak-hilak lagi ka. Nagunsa naman pud mo diri? Oh, laina na ni mo reaction oy, porkit nakakwarta lang ka. Kinsa man dili malain na nga imuha ra man ko gibinuangan. Sorry na good Cardong, nabigla ra man ko sa imuha gahapon. Sos patik-atik pa jud ka kay na ako gigunitan nga kwarta. Bitaw Cardong oy, basig pwede may makahulam diha sa imuhang kwarta ba pangbayad ra unta namo sa tuition. Ah, hulam na pod wa manggani ka kabayad atong giutang nimo sa kuha nga 1.5 unya kato pa jud gidagit nimo sa kuha nga 1.126 tanan. Gihatag man to nimo, wala man ako to gihulam. Ah, okay ra oy, ayo na to na ay hatag na lang nako to sa imuha o gitarong lang unta ko nimo Kimi. Nana unta ko ipanghatag sa imuha nga pampariban nimo pero imuha ra man ko gibinuangan. Sus. Sayang kay ka ba? Buutan kay ko nga pagkalalaki pero imuha ra gisayangan. Tanaw Kimi og wala lang nimo gibinuangan si Kuya Cardong, nana unta kay pang tuition og pampariban. Gisugot unta nimo siya gahapon para naatay pang tuition ugma. Nganong ako may musugot sa iya na ko'y gusto sa imo man siya nanguyab. Nanguyab man po siya sa imo gahapon ba? O man ako gisugot kay ulaman ko inlaban na sa iya ha. Sige na lang gud unta para unta na tay pang tuition batanawa daghan na kay siya kwarta karon. Ah, imo man kung ipaon sa iya ha na sa imo ha man nanguyab si Kuya Cardong. Saan man na to karon? Tanawa ron daghan na kurta ni Kuya Cardong. Sa may diskarte na to ana para makahatag siya sa tuwa. Balik ka tong giingon nimo tong unang adlaw na uyabon nimo siya balik. Ay, basig dili naman siya matuo. Anong di man mutuo? Lambing-lambing ra good. Saan paglambing? Kanang anak kanang with hiccup. Ano good like. Basta ikaw nakagbalo naman ka ana. Ay ana daay. Para matagaan kaniya na nakay pangpariban og pang tuition. Sige. Sige, ina daw. Ay, Cardong. Kanang pwede ta mag-istorya sa? Unsa pa ba natong istoryahan Kimi nga imuha naman ko gipasakitan? Uy Cardong, basig ganahan ka mamisita ugma dito sa among balay. Unsa pa man akong pamisitahan dito nga wala man ka nakagusto sa ako. Ay Cardong, ug mahatag lang gud nimo ang ako ang gusto. Makagustuhan naman tika. Kanira man gud ako ang ganahan gud. Kadali lang. Naglibog ko wala ko kasabot sa imuha ba? Gusto man gud nako mahatag nimo akong gusto ba kana lang para ma-inlove pud ko sa imuha. Tinuod ka? Oo, tinuod man na ako ang gistorya sa imuha. Ingana man jud na pagdaa kay kwarta ma-inlove jud ko sa imuha. Subot pa sabot. Wala ka na in love sa kuwang naong. Sa kwarta ka na in love. Ay, na-inlove man gyapon ko sa imuha. Ingon ka sa kuwa, wa ka na in love. Unsa man jud ko tinuod? Kuan ra man ako to gahapon Cardong kanang atik-atik ra man to nako gahapon sa imuha. Atik-atik? Oo. Nadi atik-atik nga gugma. Pero buto naon Kimi ang akong gugma. Dili man ni madalag atik ni. Ay seryoso day ka? Sa imuhang pagduol pa lang gani Kimi. Perminti nagagrounded ang ako ang gibati sa imuha. Pero ikaw kaya nimo nga atik-atikon ra nga ako ang feelings. Pero ako Kimi dili na ako kaya nga mangatik
nga akong feelings para sa imo ha. Sorry na gud Cardong og nakapasakitan ti ka. Sige na, pautangan na lang gud ko og kwarta. Para na ako'y pang tuition ugma ba? Pang tuition. Oo. Sure ka, maadto ko sa inyo hambalay ugma. Wala na'y problema. Ako pa'y maduol sa imuha ugma. Sige, bantay ka ha. Oo. Maadto ko sa inyong balay ugma, magsayo ko. Oo, lagi. Wala na'y problema. Nganong kailangan pa man patuon ko sa inyong balay ug diri alam na lang di ay. Ay, kinahanglan manggod mamisita ka para maka-score ka ba? Score? Sige. Pila man imong lamon? Ay, ang ako ang tuition manggod 3,000. 3,000? Oo. Yawa na ako ani. Sa 8 kaadlan ako pamunot og lubi. 3,000 imong lamon. Oo. Ug dili ko maka-exam, mabagsak ko. Bitaw pod no. Tama pud ka. Pero sige lang. Love man kaya ko nimo. Aw. Pila ka tuig na ako sige gulat sa imuha Kimi ba. Dugay na ko nahigugma sa imuha. Ikaw lang jud. Maglibog ko sa imuha kay usahay imuha kung pinuangan, dili ka magtarong sa kuha. Ikaw uy, dili man ka madala og joke uy. Sige Kimi, walay problema na sa kuha Kimi kay gusto na ako nga makagraduate ka. Makapasar ka sa exam. Dili pwede nga mabagsa ka. Sige Kimi, yara Kimi 3,000. Ganahan ba? Wala na problema Kimi, bisag pila pa ka kalubinaan nga ako ang buntan ako Kimi para sa imo mahatag ra nako ang imong gusto. Salamat kayo Cardong ha. Maka-eskwela na jud ko og taman ani, makahunaman din jud ko og eskwela. Sige, wala na problema Kimi. Sige, moadto na ko ha. Ato lang ugma sa balay para maka-score ka. Bye. Naglibog ko. Tinuod ka tong giistorya ni Kimi sa kuha. Wala ka ako binuangan na pud. Unta nga dili ko magmahay ugma sa akong pag-anha. Matod pa siyang giingon. Pa-eskuron daw ko niya sa akong pag-anha dito sa iyang balay. Sige lang. Bahalag pila ka ektarya kalubinan. Akong bunta na para mahatag lang nako ugon sa pangayoon ni Kimi. Sila man ang gihatag sa imo ha. Ay saba. Makakuha na ko 3,000. O nagisugot na nimo siya. Ako ganing gihatik-atik no matod pa sa imo ang istorya ganiha nga atik-atik ko na kung diskarte ba o diba effective ka ayo. Unsa man tara na magkaon na tag quick